Okay guys, for today's video no, rescue ta karon. Naigi overhaul dito ang Hyundai Grand Starex wala ni andar. So testingan na to guys kung kaya ba na to. Mao na akong partner oh. Brother, Shout out, boss. so update na to guys pag abot dito. Sa ito dito guys. Running a shop. GM Car Care Service. Nakakatong Starex oh. Brother. Ha? Well, Ilis ganon o kadira ba kay mura magluwag ko? wait, isingin daw og kuan. Ha? Hang injector ani. Atong ipastak? Yeah. Calibrate ang injector. Bago nang i-calibrate pero ang buga niya tulura. Lisod gini siya gandar. Ano yung sarili testing ang buboy? So calibrate na to ni John. Wala. Goods. Sa item. Kani may daot. Yes, sa testing ba? Dribble pa. Ah, Bagay na lang tanig nyo. Isip na bata. Tagpo ninyo, bagay na tanig nyo. Isip ba? Dribble ta, boss. Tagas ninyo. Ito, bagay, be. Bagay mo. Isip na bata. daan niya yung salt tape eh. Na. Uy, Ako, lo. pas mo Manicol. Pas mo. Kuhan man, Nicole. Hindi man na. Sana nag-salt tape oh. Sulti pa na ako ba? Lori buga ko, lo. Ayos ng injector mo sir. Goals na kayo yung buga oh. Kapo na i-breton. Sa katong na ay mga injector diha na ay problema sa inyong sakyanan sa calibrate injector. Tawag lang mo sir. Tawag lang mo guys. Kailangan ta mo maayo nga serbisyo. Okay, start. And click. Yes. Guys, pag na.